Anaa sa 50 ang namatay human mag-crash landing ang C-130 military plane sa Philippine Air Force sa Patikul, Sulu. Anyang detalye. Kuha kiniso sa karesidente sa barangay Bangkal, Patikul, Sulu. Pipila ka minuto human nag-crash landing ang C-130 military plane sa Philippine Air Force nga dunay tail number 5125 alas 11:30 adlong Domingo. Daling miadto ang netizen sa crash site ug nakita nilang nagkalayo ang ubang parte sa eroplano. Makita sab ang pipila ka mga samarang sundalo nga naa naghigda sa kasagbutan. Gilayon silang gipalayo sa mga otoridad sa lugar tungod delikadong duna pay mubuto. Gani madungog ang pipila ka bala nga mibuto gikan sa wreckage. Sumala ni Armed Forces of the Philippines Chief General Cirilito Subihana. Palanding na kunong eroplano diyang wala kini matunong sa runway hinungdan mulupad paunta kini og balik apan nagkulang kuno ang power nini hinungdang nahagsa. So lahing tala gikan sa AFP, 47 ka mga military personnel ug 3 ka mga sibilyan ang namatay. Samtang 49 ka mga sundalo ang gidala sa nagkadiyang ospital aron tambalan. Sakay sa mga eroplano ang dili moubos sa 90 ka mga sundalo gikan Cagayan de Oro City aron idestino sa 11th Infantry Battalion sa Joint Task Force Sulu human migraduar silang basic military training course. Nagmando na usab si Defense Secretary Delfin Lorenzana og investigasyon sa hinungdan sa crash landing. Ako si Teco Campo para sa One Mindanao.